Sa nakuha nga CCTV sa Taluma Police Station 3, makita kining usa ka babaeng nakapula nga mitabok sa kalsada at tubangan sa usa ka money remittance center sa Matina Playa, Davao City bandang alas 3 sa hapon kagahapon, Nobyembre 11. Makita sab sa video ang kalit nga paglabni sa itom nga backpack nga dala sa babae sa duha ka lalaking nakamotorsiklo. Sumala sa Taluma Police, kapin 500,000 pesos ang cash nga sulod sa bag. Gila sa mga pulis ang babaeng biktima nga si Ana Marie Andrade, 26 anyos ug residente sa Kilometer 9, Dunya Paz, Riverside, Barangay Sasa, Davao City. Finance in charge siya sa usa ka international delivery company. Matod ni Police Major Genesis Uriel, ang hepe sa Taluma Police Station 3, padulong unta magdeposit si Ana sa ilang koleksyon nga kwarta sa usa ka money remittance center dihang nahitabo ang pagpanglabni. Supposedly, i-deposit niya ang collection nila worth 515,000 sa Palawan Pawn Shop. But prior to that, wala gid nila gi-deposit. Gisadya na i-pick up ng armored van. So, gitago nila ang kwarta and nagrason sila para di lang makuha sa armored van. So, para sila mag-deposit mismo and kaya na sila plano. So, conspire sila sa iyang supervisor, si Ana na finance o itong partner ni Ana, si Mona Lisa na. Pero nabulabog sa kapulisan nga snatch me ang nahitabo dihang mi-report si Ana nga biktima siya sa snatching. Kay sa investigasyon sa Taluma Police, nasayran nga planado di ang senaryo. Matod ni Police Major Uriel, kakonsyabo di ay sa babaeng biktima nga si Ana ang iyang supervisor nga si Amador Bahaw Jr. nga taga AR Village, Talumo, ug lesbian partner niya nga si Mona Lisa de Gracia, 23 anyos nga taga Tungzon Village, Bago Playa, nga kanhi empleyado sab sa kumpanya. Ang ilang modus mao ang punuhay labnihon ang dala ni ining kwarta sa kasabot nila nga mga suspect nga ang usa igsuon ni De Gracia nga 21 anyos. Conspire sila na magbuhat og ani na senaryo to para makuha nila ang kwarta. Ang nitabo magud ani sir is si supervisor lang, si Ana ang nakabalo nga mag-deposit sila og kwarta. So wala nakabalo ang kanilang manager sir. Daling nagkasaog operasyon ang kapulisan ug na-recover sa apartment sa mga suspect sa Tungzon Village, Bago Playa ang kapin 400,000 pesos nga kwarta. Apan kulang na kini ug kapin 69,000 pesos nga gituohang gidala sa misibat nga riding in tandem. Interview kahapon, nakuha nato sa ilang questions na wala na sila ay kinalaman aning insidente. Kasi si Ana pa lang, inconsistent na ang iyang statement from the start. So, iba-iba ang iyang ginayon, paano na itabo ni, paano na snatch. Wala niya na-identify, no? Kinsa ang nag-snatch siya, wala siya kapalo, o on foot pa, or on naka-motor vehicle ang nag-snatch siya, which is very unlikely, di ba? So, after that, i-interrogate yun na to, antod paggawas na, mahalata na namo na nagid siya ay kinalaman aning senaryo. Kasi very unlikely sa tao no nakuha agad 500,000 and dili imuha. Os wala lang man kay gibuhat. Upon viewing sa CCTV, natanaw gid namo na kay nag-gather tag mga CCTV around the vicinity sa senaryo. And nakita nato sa no na wala yung assistant sa iyang part after na habluton ang bag. Nasayran sab sa kapulisan nga nanginahanglan og kwarta sila Ana tungod kay planong mo-abroad ang iyang uyab nga si Mona Lisa. Nakakustodiya na karon sa Taluma Police Station ang supervisor, si Ana ug ang iyang uyab nga si Mona Lisa. Kwarta na kuhawan dyan siya o kiniyo pa na andaw sinta naging. Wala man ikuha sa video pero na wala ito. Then, pagpasok ako sa Palumang Palawan, Okay. Pero nakita sa CCTV ma'am, wala kay resistance ma'am. naikot ko siya. Naikot ko sa pagbira. Nung wala siya nahimuan og deposit slip ma'am. Nakalimot ko siya pero naka-report na kwarto. Nailag ko. Nakatakot daw na ko pero wala na ito ka lang. Wala lang ko lang. Anong wala po siya nahimuan ma'am? Anong Murang sister kayo, nag-BBC kayo ko. Kaya nagatapaw mo sa kinigo sa trabaho kasi hindi na ko trabaho. pasakahan ug kasong qualified theft ang mga suspitsado. Padayon pangagipangita ang nanglabning nga nakamotorsiklo nga apil sa kasuhan sa kapulisan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.